Pahirap, pahirap. Ano ba? Uy! Anong bawal ba? Anong bawal? Uy! Ano ba yung trainer bike? Klaro kayo wala. Sigwita 30! Sigwita 30! Klaro kayo na yun. Hindi ka pala sa una. Saan ang bula naman? Sigwita yung bula na eh. Wala! 7, 8. Foul, not counted. Si Happy Hapon. 3-5. Nice ka. Nice ka. Wow. 1-0. Eh, post ko yan. Wala na magbahas ko. Ha? Ay, sa YouTube ni. Hindi, YouTube ni. Na, kanata na sila. Kailan na. Nagangin ko video sa YouTube. Kuya, garo. Ano, dula. Score 2-0. Score 0-2 yapon. 0-2. 0-3.
4-0. Buka maglanggol nila, nabalik eh, no? Wow. Sagol man eh, turil at Naligo ako sa siguro. Layo gyud ako. layo gini basketball. Uy, ano man iangal mo ko bay? Klaro na kay score to. Si klaro. Iangal pa ko layo kay igop lang ni bundak, iangal na ko. Dula lang ang dula lang. 5-0. Ay, wi. 1-4. Ha? Ayaw. 1-4. Uno 5. Go. Two 5. Shot yapon. 3-5. Turil lang laban. Dili nagabayanihan og magkiruhan. Foul, not counted. Mm. Six 4. Dalan pa karo. Nice ka. Seven 4. Mga ginadula. Paunahan na rin box out. Pwede gale. 4 minutos. Score 7-4. Nagdipinsa.
Siya lang ba yun? Yato di mo kaubal ba yun? Siya lang angal ba yun? Sabi mo yun, nag-angal yun. Kaubal yun. 8-4. Cinco otso. Namang ang wangan bayanihan. Bayanihan. Ay, follow up. 6-8. Seven, 8. Parehas 8. Sila ba nila? Kasi na 12 ang taon eh. 13. Oh, mau kan ni? Tanaw niya kung tuloy. Look ka. Hmm? Oh. Ito kaya na pasa eh. Asa kuragi. Dapat may sweater. Asok man talaga. No? Hmm. Asok tulog daw na. Nadalag bola dos. Ay, maabot na ako. Diba, ang kandila na. Kaya lang sa away na pita. Wala. Oo, di kaya. Score 0-9. 8-9. Zero 8. Score 0. Gis 8.
Tara. Pairap, pairap. Libro palubig. Ano ba? Parehas, zero. Para sila gas. Gas. Para sila. Terus paulia po ni bumaha. Pol. Kali. Ini bangka sana, Bang. Tuan. Sana ni bangka. One, zero. Kapoy. Ayo. At tayo na. Last ball. Wow. Bantay. Na. Nakuha minuon to. Uno, dos. Score 12-11.
Napay 200 bilhin. 500 ra. Uy! Anong bawal ba? Anong bawal? Uy! May baging 30 bike. Klaro kayo wala. Sigmita 30! Sigmita 30! Klaro kayo yun. Hindi ka pala sa unya. Saan ang gulit? Bula naman. Sigmita ang bula na eh. Wala. Ay, nandang English. Parehas last ball. Ako rin, oh. Straight 15. Ay, set naman siya. Tangin. Balik-balik man. 13-12. Set 15 ni. Wala. Last ball. Naungot, nabitik sa wire. Na wire. Game ball. Shout out sa mga fans. Ano to ba? Ano to ba? Ano to ba? Ayun, yung klaro. Shout out to ba?